Gibase sa aktwal nga panghitabo nga nasulat diha sa basahon ni Mormon. Lain pagtugon ni Hesukristo. Namulong ka na ako ang Ginoo sa pagkagabi. Iya kong gisugo nga mopanaw kita ngadto sa kamingawan. Papa, asa nga direksyon ng atong adtoan? Gihatagan kita sa Ginoo og mga paagi nga masunod nato ang iyang agianan. Tan-awa ang duha ka puntero. Ang usa nagtudlo sa agianan kung asa kita muadto. Ang dalan klaro. Manglakaw na kita. Kini ang direksyon nga atong sundon. Mutabok kita sa suba ni Leman, padulong sa habagatang silangan.